Boy na mayang gabi mga igsoon, live tas programa Timbangan sa Katarungan o gatong paginaot ka na mo sa maayong panglawas mga higala. So, alas to mga viewers, happy Sabat sa mga Adventista. Kay Bernes gabi ikaron Sabado naman. O happy Sabat sa tanan dias gawas sa nasod sa tanan ng mga Adventista or Seventh Day Adventist. O diha po sa California maayong buntag diha no ni Mr. and Mrs. Juskoro Bago ang ato usab nga way paglubad nga supporter no sa ato igsuon nga ministry diri sa Pilipinas labi na sa to nga manghihimo nga mga krusada. O may buntag may hapon may kadlawon may udto may tuong gabi diha sa lain-lain nga mga nasod gawas sa Pilipinas. O dire pod sa Pilipinas, maayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Alang sa mga viewers nga mga Adventista ay mo kalimot sa mag-share stong live aron sab nga daghan ang masayod sa mensahe mga kaigsunan. Kay may nalang na nga samtang na atas panimalay, makahimo ta sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo nga diin pagsabwag sa maayong balita. Manabagtag mga isyu, mga pangutana, no? O labas na nabod sa atong mga doktrina nga pagkaisgutan mga kaigsuonan. O, managingon diha nga sa atong mga baruganan sa matag usa kanato, posible nga adunay na makak og naapa na sud tinuod. O, ato man ang katungod nga mualita pero ang pangutana may gala kanang giwali tinuod baka puna. Kay basig dili po na tinuod. O mahimo lang tinuod kung naay mabasa sa Biblia, mo gini pinakaklaro. Wala may lain nga sukdanan igsuon sa gitawag nga pagkatinuod sa atong gisulti. Wala lain ang Biblia ra muhukom ana. Kay kung ato lang hunahuna nindot gyud no, tinuod gyud. Pero pagutan na kanang pag-ingon utog tinuod klaro baka po na nga naay mabasa nga bersikulos Biblia. Muna nga sa ato isang pagtuon karon atong tagaag pagtagad kini tinuod nga adlaw sa pagsimba. Kay importante igsuon ang pagsimba ba. Kaya kanang pagsimba gikan pa na sa langit may galag mato pa mensahe. Kung mo tanawon diya ang 14 versikulo 7 na gisulti diya nga ang walay katapusang may balita no nagaingon diya nga kahadluki ang Dios ihatag ang himaya og simbaha siya nga mo'y nagbuhat sa langit og yuta. Sa ato ba kining pagsimba gisugo na sa Ginoo nga ang tao manimba gyud. Gisugo sa Ginoo nga adunay simbahon. Ang simbahon ang nagbuhat sa langit ug yuta. Dili itong simbahon tong bata na gibuhat. Kinara ba mga founder karon nga napakadiyos na pod. Unya bata ra gipangbuhat. Unya muklib ra ba nga sila na may Dios. Sila na gitawag kuno nga appointed son. Daghan karon igsuon nga mga pundok, mga sikta karon nga nagclaim nga sila gisudlan daw sa Espiritu ni Kristo. Pastilang paita. Ari bukas BBM, gipangsudlan daw sila sa ikatulong persona nga mao ang balang espiritu. Mo nang si Ruben Iclio, si Tomas Jr. nangamatay naman to. Kaila man tato. Nag-claim sila nga sila ang ikatulong persona nga mao daw sila ang balaan nga espiritu. Nasa mga tao ron nga mag-claim po nga sila daw gisudlan sa Espiritu ni Kristo. O nasa pundok nga mag-claim yun nga sila ang appointed son. Siya si Kristo. Pastilang paita. Daghan ang masaag ana. Nga daghan ang masaag tungod kay magtuon sa balaang kasulatan. Daghan ang malaglag. Mater pa ni Usias sa Usias 4 versikulo 6. Ang akong katawhan malaglag kay nakulangan sa kahibalo. Unsa? Nakulangan sa kahibalo
kay balos bilang kasulatan og nalimot sa kasuguan sa Ginoo. Mao nang maimpirno ang tao. Ang tao day maimpirno kung dili masayod unsay naas Biblia. Kung wa kay pakialam sa Biblia, di ka mabasa, unya kung naa sa musulti, di ka maminaw, kana delikado na. Tungod kay bisan pag wa ka masayod sa kamatuoran, adunay panahon, wa ka miingon nga wa ka kaabot sa mensahe, wa ka maabtis mensahe. Ang Bible nagsulti sa Roma 2:12 nga ang tanan nga nagpakasala nga walay kasuguan, malaglag nga walay kasuguan. Malaglag yapon. Walay kasuguan, malaglag. Sumuna karon nga nining kagabion atong tukion ang tinuod nga adlaw sa pagsimba. Kay kun musipya ta may gala, kun musipya ta sa adlaw sa pagsimba, impierno mata. Oh, impierno. Adunay giingon sa balang kasulatan sa Juan 9:31 nga ang Dios manimati, ang Dios dili manimati sa mga kasala. Apan siya mamati. Mamati siya sa usa ka taong masimbahon og nagtuman sa mga sugo sa Dios. Sa ato ba ang Dios mamati sa tawo nga masimbahon og nagtuman sa sugo sa Dios? Kaya namo rin masibahon nga wa magtumagsugo. Daghan karon igsuon nga nagsimba, na Miyerkules pa gani, na pa ni Huwebes, na daghan adunay mga pundo karon nga nasa tigom Huwebes, na tigom Sabado, na tigom Domingo. Simba gyapon nila na. Apan ang pangutan na unsa magingos Biblia. Ang Dios mamati sa usa ka tawo nga masimbahon nga nagtuman sa sugo sa Ginoo. Diha ta paingon sa gitawag nga sugo sa Ginoo. Kay naara may giingon may gala sa kanang Marcos 7:8 nga kawang lamang ilang pagsimba nako kay sanglit sa ilang pagpanudlo ila man gipakadoktrina ang kalagdaan nga nimo lang magtao. Laliman ka ng istoryahan, dili mo na basta-basta kang Kristo mo na. Dili mo na timbangan. Diingon diya nga ang pagsimba kawang lamang, dili na ko dawaton, ikasilagan ako nga pagsimba, kung ang inyong gisunod, doktrina nga hinimo og tao. Busa dapat atong analyson pag-ayo. Eksamino na to pag-ayo, kung kining atong doktrinang gisunod, Dios baka ning hinimo. Kay kung tao na nga hinimo nga doktrina, ayaw na ipadayon. Ngano man, impierno ka na. O impierno ka na. Kung doktrinas tao imong ipadayon, maimpierno ka. Ngano man, tungod kay ang sa Dios nga magtulunan, lapason naman nimo. No, lapason naman nimo. Kay imong gituman kadto namang hinimog tao. Naunsao man na karon. So kana may bantayanan mga kaigsuonan, no? Janet Cruel, maayong gabi istanan, mga kapaglaom. Maayong gabi ida ni Sister Janet, happy Sabat, o maayong pagtanaw ni mo diha. Leo Castulo Jr., happy Sabat, brad. Happy Sabat sa. Asa magkaroon rapit, brother Leo Castulo. Ma'am Janet Cruel, maayong pagtanaw diha. O sa ako nang giingon, ang gihangyo nga ang tanan nga mga Adventista nga nagtan-aw sa live, ang akong hangyo pag-share sa live, iyawat lang matabangan na to ang pagpasabwag sa maayong balita. Okay. Unsa man di ang adlaw ang gitudlo gis Ginoo nga adlaw sa pagsimba? Oh. Kanang iyang gitudlo kay matud sa Biblia, nang ibasa ganina, nga ang Dios manimati sa katawo nga masimbahon nga nagtuman sa mga sugo. Niya pangutana unsa man ang sugua ang gispasabot sa Ginoo. Usa diya ang napulo ka sugo. Sunod, adunay sugo sa Dios nga adlaw sa pagsimba og kana mauni atong tagaag pagtagad. Kung arikas napulo ka sugo magigsunan, ang gibutang diha
hinumduman nimo ang adlawng igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Versikulo 10. Ningan ang versikulo. Og sa ikapito ka adlaw, ang ikapito ka adlaw, adlaw ni nga igpapahulay. Gigahin kanako alang sa atong Dios. Dining adlaw, walay trabaho, bisan ba imo na kabayag lalaki, bisan ba imong sulugoon, makahiyupan, o mga dumuluo nga nagpuyo sulod sa imong panimalay. Sa ito pa na balao diha. O niya, nag-ingon ang bersikulo nga ang adlawng ikapito, adlawng igpapahulay nga gigahin alang sa atong Dios. Tanawa. Karon, kining adlawng ikapito, gisugo nis Ginoo. O unsay natabo ani? Ang adlaw ikapito, gisugo ta nga paundangon ta sa atong mga trabaho. Sunod, Deuteronomio 16 versikulo 8. Og sa ikapitong adlaw, panimba kamo. Sumala sa gisugo kanato sa atong Dios, nining adlaw, dili kamo magtrabaho. Ang gisugo des Ginoo nga adlaw sa pagsimba, ikapito ka adlaw simana. Dili unang adlaw, dili ikaunom, dili ikatulo, dili ikaupat, dili ikalima, kundili ikapito ka adlaw ang gisugo sa Ginoo nga atong himuon nga adlaw sa pagsimba o sa pagundang sa atong mga trabaho. Muna nabutang sa napulo ka sugo. Na kaya ang napulo ka sugo sa Roman Katolik kay lahi naman. Ato taning karohon ka, nganong inyong mangipulihan ang napulo ka sugo sa may inyong rason. Di ba? Oh. Sa doktrina Kristiyana sa Roman Catholic, dili tamang hilabot, pero may ilang gisulat, sa pahina 10, sa doktrina Kristiyana, ang gibutang dito, hinumduman og santuson mo ang Domingo, og pistang iglilihi. Maunay gibutang sa ilang doktrina Kristiyana. Apan sa orihinal magkaigsuunan, sa napulo kasugo, nga gisulat sa Dios sa papan nga bato, nga tudlo ang igamit niya, mauni ang mabasa. Hinumdumi og santuson mo ang adlaw nga Sabado. Tanawa. Ang naas na pulo kasugo nga atong santuson ang adlaw Sabado. Ang adlaw Sabado ikapitong adlaw simana. Mauni siya ang pag-undang sa pagtrabaho ug adlaw ni nga pagsimba. Muni gisugos Ginoo, mga kaigsuonan. Nanikaroon kung magbuot na gato. Kung ari kaso ng adlaw siya man na magsimba, o man isugos Ginoo. Kung naam ang gani pagsimba ang gihimo sa adlaw Domingo, dili siya sugo sa Ginoo. Kung dili sugo na sa Roman Katolik, mga kaigsuonan. Ato ginang karohon pag-ayo. Ha? Ang gisugo sa Ginoo nga adlaw sa pagsimba ikapitong adlaw simana. Dili unang adlaw simana. O ang ikapitong adlaw simana Sabado na. Di po na Domingo. Bintaha o tagningon ng Ginoo nga og sa unang adlaw simana panimba mo kay Domingo gina. Dabi kini man mao. Ang Bible nagsulti man nga og sa ikapitong adlaw panimba mo. Ayaw kamo pagtrabaho niya ng adlaw. Sa ato pa, ang sugo sa Ginoo nga tinuod nga adlaw sa pagsimba, adlaw Sabado, dili Domingo, dili pod Biyernes, dili pod Miyerkules, kundi adlaw Sabado ang gibutang diha. Nga gisugos Ginoo nga mauni ang adlaw sa pagsimba. Karon, kung himuon tang Domingo, ang adlaw sa pagsimba, nagbuot-buot na ta. Nakayagi pulihan lagi sa Roman Katolik. Na klaro magina sa libro nga Doktrina Kristiyana or Convert Catechism of Catholic Doctrine. Nga naa sila libros pa yan na 50. Diingon nga, unsa mga adlaw ang adlaw igpapahulay.
ila pong gitubag, ang adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Sabado gyud. Nganong ato magibantayan ang Sabado, ang Domingo, inay ang Sabado. Unsa pa itubag nila? Atong gibantayan ang Domingo tungod kay ang Roman Catholic nagbalhin man sa pagkabalaan sa Sabado ngadtos Domingo. Niadtong tuig 336 AD. So klaro na nga ang gisugo sa Ginoo nga adlaw sa pagsimba adlaw Sabado, ikapitong adlaw semana. Wala magsugo ang Ginoo nga panimba mo sa unang adlaw semana. Wala magsugo ang Ginoo nga muundang mog trabaho niya ng adlaw Domingo. Mao nga kun ang tawo magtrabaho sa adlaw Domingo, di gid makasala. Ngano di man makasala, kadi dili mo gud balaod. Pero ari ka Sabado mo trabaho, makasa na ta. Ngano makasala man kay balaod ng Sabado. Na ang pangutana magigsuunan, unsa kay mahitabo na to kung magsige taglapas anang Sabado? Hantod maabot ato ang kamatayon. Ang Biblia klaro baya. Sa Yohanan 4 versikulo 10 ug 11, giingon dito, nga ang musulod sa maong kapahulayan, muundang man usab sa iyang pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios ang gibuhat. Ang moapilo nining ikapahulay, ug gumalaan ka, paundangon ka sa imong mga trabaho. Sama sa gibuhat sa atong Dios, nga ang atong Ginoo human naghimo sa kalibutan, nipahulay siya sa adlaw ikapito kun Sabado, nagbalaan og nagpadalangin og nagpahulay siya diha. Mao na naas Biblia. Versikulo 11. Busa palimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan, aron walay usa kanatong mamatay sa sama nga pagka masupilot. Sa ato pa, kung ang tao dili mo pahulig Sabado, kung ang tao mo trabaho og Sabado, gitawag siyag masupilon. Og ang pulong masupilon, masinupakon ang pangutana. Ingon ang bersikulo, aron walay usa kanatong mamatay sa sama nga pagka masupilon. Sa ato pa, ang masupilon sa adlaw ikapahulay, adunay kamatayon, patay yun. Kung dili mundag lapas. Unay kaklaro magina. Nga ang Bible nagsulti man, 1:34, ang paglapas sugo sala. O Roma 6:23, ang sala bayaran magkamatayon. Muna ang pangutana magigsunan, kung ato ning ipadayon ang paglapas ning adlaw Sabado, kay adto kas Domingo, ayaw ba kunahon ng malangit ka diha? Dito ka malangit. Nga naman, tungod ka sa diha nga mo adto ka nas Domingo, sa diha nga ang pagsimba ni mo Domingo, mo trabaho ka mas Sabado, anak ka na balaod man, ayaw pagtrabaho nining adlaw Sabado. Unya, humagsimba ni mo Domingo, trabaho ka magsabado, suri-suri, magkalingaw-lingaw, di nakalapas na ka. O saan pagkaluwasan na? Dili. So, di siya maluwas. Muna diha magsuon ang matubad diha, atong naon pag-ayo. May pagtanaw ni Aisha, mahinay, pahayahay. Happy Sabbath, Brother John. Happy Sabbath mo diha. Nalimutog asa karapit nagpuyo, Sister Aisha. Watching here in Mindanao, Butuan City. Okay, maayong pagtanaw taga Butuan City di ay. Kay sunod, may gabi diha ni Lucas Tolo o usab ni Susana Monte. Oy, may gabi Sister Susana Monte. Kumusta namang mo diha sa Luwer, Pangabuan. Janet Cruel. May gabi istanan. Okay, padayon ta. Now, sa ako nang giingon magkaigsunan, nganong importante man ito nga masabtan kining tinuod nga adlaw sa pagsimba.
Tungod kay kung adto kas pagsimba nga adlaw nga piki, delikado man ka dito. Bisan pag unsaon pa nimong pangalagad basta tuwa kas adlaw nga wala itudlos Ginoo, kay imong gituman ang gitawag nga doktrina nga hinimog tao, ingon ang Ginoo ang inyong pagsimba dili na nako dawaton. Usaw man karon di man dawaton niya. Mabitan na sa 1:4 versikulo 23-24, na nag-ingon diha nga ang Dios nangita sa tinuod nga magsisimba. Kadtong nagsimba sa espiritu o kamaturan. Kay mauni ang gipangita sa akong amahan. Sa ato ba ang Biblia naghatag nato nga nangita ang Ginoo sa mga tao nga tinuod nga nagsimba niya. Unya, usahan pagila nga tinuod? Kadtong nagsimba diha sa kamatuoran. Diyas tinuod nga pagsimba. Unya ang Biblia klaro man nga ang balaod sa Ginoo kamatuoran. Sa ato pa, ang isakto nga adlaw sa pagsimba nga gisugo sa Ginoo kadtong nasulat sa 10 kasugo sa 4 kasugo nga nag-ingon hinumdumi og santuson mo ang Sabado. Wa gibutang nga santuson ang Domingo. Ang gibutang niya santuson nato ang adlawng Sabado. Walay gibutang nga unang adlaw nga pagsimba gigahin sa Ginoo. Kundili ang nabutang diha ang adlaw ikapito, adlaw ning igpapahulay nga gigahin alang sa atong Ginoo. Kung imo tagaag pagtagad ang bersikulo magigsuunan, klaro nga ang mga tao nga nagsimba og nagtuman og nagbalaan ni ining adlaw igpapahulay, kana nga pagsimba paingon nas Ginoo. O paingon nas Ginoo. Kung nagbalaan ka sa adlaw Sabado, kung ang Sabado gihimo nimong adlaw sa pagsimba, kana nga pagsimba paingon nas Ginoo. Kagigahin gud. Pero kung ang imong pagsimba karon Domingo, wala na igahin nga tos Ginoo. Gigahin na sa Roman Catholic. Kung dili ka membro sa Roman Catholic. Kaya daghan man Domingista ron. 50,000 kapin ka mga siktas kalibutan. Halos Domingo tanan, gamay rin sa Badista. Gamay rin Birnes sa Muslim. Halos tanan Domingista. Nakaron, kung ang imong pagsimba Domingo, kana nga pagsimba, nagpasidungog ka sa Roman Catholic Church. Kung dili ka membro sa Roman Catholic, kung dili ka membro sa Roman Catholic, unya, Domingo ang pagsimba nimo, ikaw, nagpasidungog ka sa Roman Catholic Church. Ngutan na mong nga, no? Ila man ang balaod ng Domingo. Ang adlaw Domingo nga pagsimba balaod na sa Roman Catholic. Ila na nang giangkon sa ilang mga libro, mga sinulat. Giangkon na nila nga ilang gipulihan ang Sabado at Domingo. Kay naa sila rason daw. Ang ilang rason mabasa na gihapon sa Convert Catechism of Catholic Doctrine, pahina 50. Nga gipulihan nato ang Sabado ngadtos Domingo tungod kay nabanhaw ang Ginoos Domingo og ang balaang espiritu mikunsad sa mga apostolis. Mo na rason nila. So ang ilang rason, mga kaigsuunan, mao'y naghatag og kalig-on nga sila ang responsable sa pagguba sa adlaw igpapahulay. Walay laing pundo karon nga nag-exist sa kalibutan. Ang responsable sa pagguba sa 10 kasugo. Responsable sa pagbungkag sa adlaw Sabado. Walay lain ang Roman Catholic Church. Kay matod palagi nila, atong gipulihan ang Sabado ngadtos Domingo tungod kay nabanhaw ang Ginoos Domingo. Asang basa kini
convert catechism. Giangko na nila. Nakaron. 336 AD. Mao'y paghimong balaod nga Domingo na ang pagsimba. Dili na Sabado. Apa na pangutan na mga higala? Naghatag ba ang Ginoo og katungod nga pulihan ang sugo? Dili oy. Salmo 89:34. Matod pa diri sa Biblia mga kaigsuonan. 89:34 sa Salmo. Nagiingon diri ay para maklaro ang giingon sa balang kasulatan. 34. Dili ko pagalapason ang akong tugon ni pagailisdan ang butang nga mugula sa akong mga ngabil. Tanaw ra. Dili niya lapason ang tugon ni ilisdan ang mugula sa ngabil sa Ginoo. Unya karon kay kanang napulo ka sugo gikan manas Ginoo. Unya kay inyo mang giilisdan. Giilisdan man sa Roman Katolik ang Sabado ngadtos Domingo. Di nagbut-buot na. Oh, sunod. Gawas sa giilisdan o gipulihan ang Sabado ngadtos Domingo. Gikuha pagyod ang ikaduhang sugo sa napulo ka sugo nga nag-ingon ayaw pagyukbo og mga rebulto. Ila pa yung giwala. Muna na kong problema. Sa diha nga naguba ang balaod sa Ginoo, sa diha nga gipulihan ang Sabado ngadtos Domingo, magigsunan. Believe me or not. Perting bagaang tao nga makalapas sa balaod. Kung magpadayon ang paglapas sa balaod, perting daghanang maimpirno, gumikan lang sa pagpuli sa Sabado ngadtos Domingo. Daw mo makaingon ta na nga ang responsable nga daghan ang maimpirno ang mga Roman Katolik. Nga naman, sila may nag-ilis sa balaod. Una karon kay lapason mas tao to. Oh, una kay lapason mas tao. Paglapas karon, mo resulta man ang sala. Una ang sala bayran magkamatayon. Di na impas ni noon. Pitigin pa ita. Oh, mo nagiingon sa Malakyas 2:8. Kamo nga mga pari mibiya anas kamatuoran. Kay ang gibuhat ninyo nagtukbod hinuon sa kadaghanan sa paghimo og sayop. Tanawa. O sa Ingos Ginoo, ang mga kaparian mitipas nas kamatuoran. Ang ilang gitudlo nagtukmod sa kadaghanan sa paghimo og sayop. O sa may gibuhat, ang gibuhat nila nga gipulihan ang Sabado ngadtos Domingo, miresulta nga daghan ang nasayop karon. Nasayop sila. Unya ilang gisunod ang sayop. Ilang gisunod ang Domingo nga dili tinuod nga kapahulay, dili adlaw sa pagsimba kay gipulihan Manila ang Sabado nga adlaw sa pagsimba. Naon sa metabo. Sa mga tao mulapas na. O sa mulapas ang mga tao kay Domingo na sila kay nituo silang wali, gitarbahuan ng Sabado. Ang Sabado di nas adlaw sa pagsimba. Di o sa netabo. Pwede naghanang mamulyaso. Pwede naghanang maimpirno. Gumikan lang sa pagpuli sa Sabado ngadtos Domingo. Gumikan lang sa pag-ili sa pagwala sa sugo ikaduha ay pagyukbo og mga rebulto. Kanang sugo may gala. Ang duha ka sugo lang nawala diha. Pwede daghana nga di maluwas sa tinuod lang. Kundi gyud ta magmata mga kaigsunan. Mao na nga sa ato nga pagmalandong kun imo tagaag pagtagad mga kaigsunan. Ayaw kayo magtuon ng mga wali bitaw nga wa na Sabado ron kay Domingo na. Asa may bersikulo ana wa man.
Tuara man ang mabasa sa Doktrina Kristiyana, Convert Catechism, Encyclopedia, nga Domingo daw para sa Kristohanon, Sunday for Christian, Saturday for Judaism. Basta lang pa ita. Wala gyud nay bersikulong mabasa nga mag-ingon nga ang Domingo alang sa Magkristohanon. Dili mabasa na. Dili po mabasa sa bersikulo sa Biblia nga ang Sabado alang lamang sa mga Hudyo. Di mo nang basa god. Pero usahay na magwali god kaya malamuon man lang bersikulo bisag way mabasa diha himuon nga naa. Di ang mga tao sa Kuyahanos Biblia nagunahon na pong tinuod na. Nabi kay di man tinuod. Munang atong susihon pag-ayo. Mo nag-iingon may gala sa Bote City versikulo 11 nga ang taga-Birya mabuot pa kaysa taga-Tisalonika. Kay sila midawat man sa pulong nga masibuton gayud og sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsuta kung tinuod ba ang ilang nabati. So tao na to. Kung ang atong nabati tinuod ba? Nga naman, usabay na nabati nga wali sa mga radyo, telebisyon. Domingo na ang pagsimba, kaya ang Domingo alang nis mga Kristohanon. Mamaniwali. Yang pangutana, na bersikulo, wala. Usa o man na baga tinuod. Kasagara man na. Kasagara sa tanang Domingista may gala. Mo na iwali nila. Ang ilang giwali wa diha. Ang Domingo may igsunan alang nis Kristohanon. Yang pangutana asa may bersikulo. Nga wala mong pod. Kaya matod pa nila, ang Sabado alang lamang sa Hudyo. Ang pangutana, na bersikulo pod. Wala. Mo nag-ingon ako, nga ang mga magwali nga mga piki, nagwali nga wala sa Biblia. Mo na piki nga wali. Mo na wali nga bakak. Nganong bakak man? Wala ba sa Biblia? Pero naari ko ninyo. Atong susihon. Pag-ingon sa inyong mga pangulo, sa inyong mga leader, nga Domingo na ron ang pagsimba, kay kanin Domingo alang nis mga Kristohanon. Pangayoig bersikulo. Asa may bersikulo, anak? Pastor. O ng Domingo, Kristohanon, alang Kristohanon na. Why, mabasa na. Wa na'y bersikulo. Kay ang bersikulos Biblia, nga ang Kristohanon, ang simba Sabado, dili Domingo. Kung Biblia ka magbase, ang mga Kristohanon nga na-record sa balaang kasulatan, ang ilang pagsimba Sabado, dili Domingo. Pero sa ilang wali, Encyclopedia, Dictionary, Convert Catechism, Domingo na, kaya ang Domingo alang sa Kristohanon, unya, pusoy, kaway bersikulo. Magkaigsunan. So, diha ang delikado. Munang, atong karohon na, nga nang importante na, alang-alang magdi-importante nga, sa ako nang giingon, gitagna pagyod ni Propeta Isayas, nga ang pagsimba sa bagong langit o yuta, adlawng Sabado. Nakarang karon, o dili ka Domingo ka. Ang maluwas day, ang luwas yun day, ang pagsimba sa Sabado man. Delikado. Walay tagna igso sa Biblia nga Domingo ang pagsimba sa tanang maluwas. Wala po'y tagna nga Biyernes. Ang tagna diha nga ang pagsimba sa tanang maluwas Sabado. Kaya nga nung Sabado man, Ezekiel 22, gihatag na kanila ang akong mga adlawng igapahulay aron mahimong timaan. Taliwala kanako og kanila aron sila makaila nga ako masyuba nga nagbalaan nila. Unsa daw ang adlawng Sabado
timaan sa katawhan sa Dios. Aron ta mailhan tas Dios nga iya tang mga anak, iya tang katawhan na ay timaan nga pangitaon sa Ginoo o kanang timaan mao ang adlong Sabado. Kana unaon man karon. Di man ta kabasa nga ang Domingo timaan na. Ang kabasa Sabado may timaan. Unya unsa gani ang nasulat sa Biblia mo ginatinuod. Isa kung saon pagkisi-kisi nga muwali gyud mga Domingo gyud ang ani pahulay Domingo ang pagsimbas Kristohanon ang pangutana wa may supporter, wa may support nga bersikulo. Pag ako'y moingon nga ang pagsimba sa Kristohanon Sabado na ako'y mabasa ang bersikulo. Asa nga bersikulo? 2 ka bersikulo lang. O 3. Buhat 11:26 didto sa Antioquia sugdi pagtawag o Kristohanon. Asa nagsugod ang pulong Kristohanon? Didto sa Antioquia. Pag abot sa Antioquia, buhat 13, 14-15, adlawng igpapahulay ang ilang adlaw sa pagsimba Sabado sa taga Antioquia. Kung ari po kas mga apostoles, ang ilang pagsimba Sabado po, ang tigom Sabado, buhat 13, 42 o 44. Nihangyo ang mga tao nga ang giwali ni Pablo ni Bernabe usbon sunod Sabado. Og sa ilang panagtigom sa sinagoga, og sa pagbanggawas nila, o niya namalik sila sunod Sabado. O girecord dito nga halos ang tibok syudad na mina o napatalinghog dito. O sa adlaw, Sabado. Karon, sa ako nang giingon, walay Dominguista nga apostoles. Sa ground, Sabado ang pagsimba sa mga apostoles, dili Domingo. Ang mga apostoles Sabadista na. Nga naman, mga Hudiyo na sila. Gawas nga Hudiyo sila, ang pagsimba nila Sabado, klaro, tungod ga ang Domingo lagi, 321 idi, nagsugod ang pagsimba sa Domingo. Gihimong balaod sa Roman Catholic, 336 idi. Na, kana ba itong analyson pagayo, mga kaigsunan. Kung sabton kining tawag doktrina Kristiyana, ang ilang napulo kasugo, lahi nas Biblia. Og ang ilang napulo kasugo nga lahi, may gituman o gitudlo. Samtang ang original nga 10 Commandments, wala itudlo ang tinuod. Tanawa ra gud. Pahina na yes, ang napulo kasugo, santusa ang Domingo o pistang iglilihi. Tanawa ra gud. Nga naa ba day pista sa napulo kasugo? Wala uy. Ang sa napulo kasugo nag-ingon lang, versikulo 8, ika-4 kasugo, santusa ang Sabado. Walay sumpay pista. Giwala ang Sabado, gipun anog pista. Apan ang Bible nagsulti, hinumdumi og santuson mo ang Sabado. Ang Sabado may nabutang sa napulo kasugo, wa pagay pista. Nagibutang sa 10 Commandments. Apan hibong ta. Ngano sa napulo kasugo sa Roman Catholic, Domingo na may gibutang o gipunan pagpista. Hunanaan niyo ba kayo? Karon, kinsa nagbungkag Sabado? Mao ang Roman Catholic. Wala lay. Ilar na bang si Kristo pasanginlan nga si Kristo daw nagbungkag Sabado. Pagsioroy, ingos Kristo, wa ko mo anhi, arbungkago nako ang balaod o ang mga propeta.
mianhi ko dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman ani. May pagtanaw ni John de la Cruz Romo ang wali sa RCC ang encyclopedia. Sakto na. May gabi idea bro sa tanan nga viewers paki-share mga igsoon aron malaganap ang pulong sa Ginoo. Bitaw sakto gid. O matay lang ni. Gamito na to ang atong mga cellphone. Palupad ipa-share ang mga wali nga adunay kamatuoran mga igsoon. Og matod posibliya kining kasayuran nga gibutyag ngadto sa katauhan pagbuot ni Ginoo nga masayod mo tinuod nga ados pagsimba. Dili pagbuot sa timbangan kun dili pagbuot ni Ginoo. Roma 16 bersikulo 25. Nagiingon diri. 16:25 sa Roma. Klaro ang giingos Biblia may gala nga adunay tinaguan nga gitipigan sa hilom sa taas nga katuigan. Aray. Roma 16:25. Ngadto kaniya nga arang makapalig-on kaninyo sumala sa maayong balita nga akong ginamantala og sa pagwali may tungod kang Hesukristo. Sumala sa pagpadayag sa tinaguan nga gitipigan sa hilom. Pagpadayag sa tinaguan ang gitipigan sa hilom. Sulod sa tag-as nga katuigan. Liman ka na. Pila katuig nga gitipigan. Dito kaya. Apan na karon gipadayag na pinaagis mga sinulat. Gibutyag na pinaagis mga sinulat nga Sabado ang tinuod. Gipulihan nag Domingo sa Roman Catholic. Aron nga ngadtos tanang kanasuran sumala sa pagbuot sa Dios nga dayon. Aron sa pagmando kanila ngadto sa pagkamasinugtanon. Kinsang pagbuot? Kinsang pagbuot nga iwali tug-anan ang mga tao nga ang tinuod nga ados pagsimba Sabado dili Domingo. Tug-anan ang mga tao nga gipulihan lang sa Roman Catholic ang Sabado ngadtos Domingo. Itug-an sa mga tao nga nagsugod ang Domingo nga pagsimba 321 idi. Itug-an sa mga tao nga 336 gihimong balaod sa Roman Catholic ang Domingo. Mao na mga kaigsunan nga dapat nato masabtan pagayo. Og kining pagbutyag sa kamatuoran dili ni pagbuot nako, pagbuot ni Ginoo aron ta makatuman og makabatunta sa espiritu sa pagkamasinugtanon. Unsaon pagsugot nato sugos Ginoo kun di mo masayod? O na may gala nini kagabion. Salamat sa mga viewers. Salamat sa mga naghatag og mga komento or mga komentaryo nga kini atong pagtuon igsuon na magini mga basher apa normal magina na mga basher. Karon ningon diri ni Julian Lumot bot natay ikaw ang nagbuot. Di gina pagbuot nako. Pagbuot nas Ginoo nga Sabado ang pagsimba. Ang Domingo pagbuot na sa Roman Catholic. Mo na klaro mga kaisonan. Ang Sabado sugo na sa Ginoo, ang Domingo sugo na sa Roman Catholic. Kana mo'y tinuod mga gal. Bueno, salamat kay happy Sabat sa nang naminaw nga mga Adventista. O sa atong pagtapos mag-ampo tay suon kay ang ulan hapit ang bundag di pa ta magkadungog. Apan salamat sa mga komentaryo, salamat sa mga viewers. O salamat usab sa tanan no nag-share sa atong live nining orasa. Mag-aampo tas pagtapos. Minahal nga Dios kanay ikaw sa mga langit, salamat din kagabion. Sa mga pulong o kamatuoran nga mong gitun-an karon. Nga diin magkatabang namo nga samtang kami nagapaabot sa magbalik, magkatultol kami sa tinuod nga adlaw pagsimba.
nga maong adlong Sabado. Panalangini ang mga katawhan na naminaw nga masabtan ang kamatuoran. Among gisalay pinaagi lamang simbugtong anak nga among manuluwas. Amen. Bueno, sa aras timbangan sa katarungan ako si Brother John de la Piñam kaninyo nga magbutyag sa kamatuoran sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Salamat may gabi. God bless ug babay. Bersikulo lang walang personal.